Kaduha ka battle 2023 New York Times Proud Productions natagaroon diri sa roof deck. Magbanhata para yung event. Sandugungay. So, daw sa Toscoin si Adji. What's the name? Introduce Battle MC to my right. Introduce yourself. Thank you, wala shout out kay. Basta wala na. Matayo. Shout out yo. Paano kaya nan? Yo, check. Paggabi, salamat sa tanan ni pagpaki niyo mo galingan. Yo, sa ako wala, gikan paglampo-lampo. Adji. Jedi Cinematic, shoutout Sprout, plus Bibustral, Hipokrito, sa mga konsehalis nga naitabang ng palabang ni Riz Buhulog, sa tanan taga-Mactan, Sheena, ug sa mga uwa nagpa-shoutout niyo. So, daw si Adji sa Toscoin. 2 minutes silang sa bultat. Judges, good luck. 2 minutes para ni DMNQ. Ha! Hunyo 3 og sa roof deck gipahigayon Lure versus Bara de Cabra atuan ning suliton atuwa sang tagaag basipang palakpak ang mga wagapasiugda para kini kay mapadayon. Wa ko sakto nga prepa pero no excuse basta okay TF paniguradong mutunga pero imong kadaugan konsis ka murag grepa parehas ang natagak sa unang tekang pero ang kalahian nagpabilit kang buta sa imong bugo na estilo murag si Pablo samtang ako basta grabe ang kalbaryong nasinati sa ikatulo nibangon ko sa nitso Jesucristo. Kaya mga linya lutaw ang pagkamabaw di upgraded dapat sakto sa pagbayad mo mga tira parang kahait di pixelated imong karera o pamusiga mo diretso nagkapaw sigurado ning ilubong maski di ko magpalaw. Sprout mo na ninyong progeny galawan malakay hindi patay inyong offspring 10% na kinanglanong gamiton yung murabag tights an offering kaning aji makapangaji mo ni unang bendisyon karon ni mahayagan murag Thomas Edison. Kay sayop kagyagian lubakon nga dalan sa gubangon nimo aniron. Biglang liko si mong pag-agi. Yawa. Delikado ang pagdungan aning aji narli. Si mong paglayag aning dapita. Kaning gabuon na karon ayo-ayohon murag AG Rabal. Ang rutas kadaugan nagkaduol murag diagig Swiss Canal. Yawa. Isim pag-ani si mong pagdayo katuo kag naay madawat kaayuhan. Karon panalip di imong kapilihan kung di ka gusto ay naguman ani madayo kung di ka gusto ay naguman ani ka madayungan kay gatuo kag kung di ka gusto ay naguman ani ka madayungan kay kung mudayo migsibo is na pa kailangan nga labangon sa pagdayon us buhol otomatiko ang kadaugan kay di na kailangan nga baklayon. Yo. Baway. Adji round 1. Sabaoy, butik kilay. Sa sigisi. Sigisi batte kag short gabi bay fitting. Paris na mo sila guys. Sbi, Astral. Wala tayo larami. Wa mo na alkansi. Nagkaskasa man tagpliti ipang damay pamili mong ginsing ang ganahan raman dahil yung bus di makatilaw lahi na panty. Round 1 game. Di ba nga na imong style? Pero nalay pagkalahi gamay migo. Kay dili ra pud babay mo diretso pud mos dulho. Speaking of dulho, kabaw ba mo ngano sa Cebu sila sige balik? Kay dito kuno dagko bahig. Naay duwa ipananghid daghan kayong atik na nagko na lang mata ninyong imbi sa sige ninyong inadik. Mao bitaw paggubat lagot kay si Bustral paning kalibag dugo. Kay dapat si Mord barbarian zero imbi ray pwede ni uban paging puko. Tapulan kay suguon kung paugas og plato masuko nya ang sabot us kagabi irang ano silang bay na makagusto mo puyo. Buang man ka. Wa man ay kaso ni Bustral. Bisag pag-ubos ka buwan, wanay tao nga pilion. Ang iya lagna mo hadlok siyang ridon. Kay giatay mura nga. Pura magdi kasaligan. Nya inyo paging porma ni Mod sa tong adlaw. Murag mga usikan. Buang man mo. Pero sa kanang pandayo sa buhol, ikaw ra ang ilang pali. Puros gahi gipangdayo ikaw ra ang nalahi. Wa ko ganahan kontra boss.
inyong pag-match up kay Bate. Ni arira ko sa inyo ha, para akong istorya nga inyong kalamay walay lami. Sige, battle sa Cebu kay paminaw niya kusgan. Sa sige nimo balik didto mga MC sa Cebu gihimo ra kang pulutan. Dali ra ka paliton, pangani mo wala nay price. Gutom sa atensyon maong atat kayo mo rise bisag asa mangitag movement. Desperado kay siya guys, sa kahangol nimo sa movement karon ka ma-paralyze. Kaya pit mabubod ang akong utok aron sa letra lang makasabay. Unya tagaan ako guntra nga dapat mga bugo kay ihanay. Pilit pa kas kalamay di ka maayo giatay ikaw man tay taga Bohol pero ikaw ro na makatay. Ha? Wa ko pake sa sanduguay. Sa kadaugan wa ko nahangol. Kay gibati kog kalaay pagkabaw na kog ikaw ra kong kabatol. Mong ayaw sig pinamay kay usa ra ka kabanga diri nga sagol. Bahalag di ka ulig kalamay basta mabuak ra ko nay mong bagol-bagol. Ha? Tamak-tamakan ning walay klaro. Way uso amiguhay. Samad-samaran pag maayoy nga na kung magsanduguay bahog gipon. Salamat. Giingnan nga sige na migbalik dito sa dulho. Gabi ang kansyaw. Waka kay baw ang dulo sa amo turispat sa panglaw. Waka mauwaw. Inom-inom kag tubig bitaw round 3 ay round 2 Sa batin nila ni Frank G ingon siya. Palahubog mangud kusus, mangudawat og daghang batel. Ako, ang bugiro. Ako may dawat og isa ka batel pero yapak sa imong ulo. Basa kay kagbakba akuan ng trapuhan kung way tama di ka human. Sa imong gasturya ka madumlan. Kato nga linya murag kanta ni Justin Bieber, grabe ka, no-brainer, di man ta ka-athlete, pero legitimate scorer. Di naman daw madaog tuob yang kainit. Dehydrated yung tanong mong nakuwang git sa bubo, puros na lang kainit, mong sprout, inyong tanong murag bonsai, wa lagid mo tubo. Stay ani. Yeah. Tang, bye. Sige lang. Pina-call out pa kang ganji. Wa gabai. Gitagak ka nitong notes nimo nga nimo nakapilde. Unsaon nimo pag pamatuod ka. Imong mga banat kay kusgan kung di ka kadapat sa imong kontra. O ni nga match di ka dapat sa kuha kay di ka magsilbi. Bisag ato pang susihon dinhi magsilbi bisag kapilapan ni duwaon magsilbi ra ning aji kung paluhod kung pulipon. Kay A and D ang match, it's not the best, pero it's not the best. Murag Warriors nga gitagak, grabe ka easy, gipaslip. Murag Lakers nga gilampaso, di ka score, auto sweep, di Nuggets. Nga way kwenta ang pagpasa sa imong kagrupo og lines koy. Kaya ang gipasahan og grounds bala mong dili counted as a dime. Kaya gatuog anino, kaya tiog apay kahoy ra anino. Narang patay nimo, nara anino, nara si Camaro. Maro. Sigurado ning hitumba ning dayo sa kung punch pang Casimiro. Anime o boxing ang combo. Wa magets giakbang kasadi. Gamit team si Raul ni Ipo. Kay daga gusto nga ako mapilde. Pero pilde na jud. Round 2, Jay. Sige, English oy, tagak ning ubos ron. Ano ka? Sita pa niya, duwa na mo ni Frank J, buang ring wanggol. Sa duwa niyo Papa G ay bro lalis imong angkol. Duwa ka tama ang naglalis. Bawa tay sakto nga mukuha. Dako pagkarong views sa tunog, ibinyo tong gitsula. Ang nagay tagak na ron. Ate si Awan, hindi. Baas mo. Sa duwa nila ni Tata, siya kuno ang plans niya. Siya kuno ang plans niya, si Tata kuno zombie. Kalami mo pa akon. Saktong plan sa kagiatay kay dali ra ka makaon. O tanom nga walay bunga, nimo sila walay mapupo. Mura pug tanom nga walay bubo kay hantod karon nimo pangutok wala ni tubo. Bisag di baliho ng storya na kamatuoran nga hubo. Nga ikaw di tinuod nga zombie kay sa respeto ka na ungo. Kay itoy kayo ni Imbi. Sip-sip kayong hinampak. Taga-suroy, walay maambag, maong tiguroy na lang kasi yung bag. Kung asa si Imbi, napod siya. Klaro kay sa respeto po namasin. Timan ni
Di man ang gihatag na respeto sa mga tao ni imbi diha nimo dili mabahin. Mao bisag asa na lang mangitag liga. Imong pangan diha rapud na mo guba. Laktod pagkastorya andam ka mucho pag organizer para lang makaduwa. Ha? Kana pala nga anggol? Anga ka? Dako tagkalahian, sa real talk tigapahilakon, mamugos ka aron makaduwa samtang ako, ilang pugson naron lang nga paduwaon. Kana pala nga anggol, dagkong sagpa diha kanimo. Adi choy, di ba? Sagpa diha kanimo. Ha? Wakay bars madunggan ako ron kay puro ra ni pang-insulto. Kay gigumpara pag giniya ang sprout ug ang lure. Kalami ni mo'y bundak. Lahi lagi ang lure kay kamo rin magpaibit og buntag. Buang mo ha. Talk na pastilan. Kalami giluwaan. Kasagaran pagin mga insidiris na lure, puros na uyuan. Awa mo. Wa ko'y pake. Ug maana kag wa ko'y respeto sa lure, ganahan ko'y mong dughan maguba. Arara ko tudulig respeto sa lore, ug ari na mo magsigig duwa. Kay aron mo makamatngon. Kita ninyo maoy sabong. Kay kasagaran mga MC diri sa lure, sa Cebu na nakigharong. Padung na malaya ang lure, kay wa ninyo bisbisi og tarong. Kundi tungod sa sprout ang lure dili mo labong. Ha? Real talk. Pagga kay kaugnaw. Samtang nagbaga na akong kayo, di ka makakita na akong kataha bisag dili ni ako ang baryo. Siguro na kadaugan boss. Di ko maputlan ni mo ulo ti man idili inis majelan lapu-lapu mo ni dayo. Yawa ka. Tiag kilay mo isuwatan ka pag-ayo. Way pakig mabuntagan. Kay ikaw ra say hayaon inighuman ani tanan. Mga pimano magtagay ay basta maglingaw ta ninyo inighuman kay kaning taga tagbilaran tubon tagbilaran. Sus yung naungan mo Outre, Devin View. Yeah. Ingnon daw siya nga ang salor daw kami magpa-event di og buntag o kumadasi mong atik. Di man gud ni Maria sa Sprout nga gabi magpa-event kay di matog imong tirada kay nadik. Ako'y pakig ako'y mong tirahan pero tirahan nimong lore, tirahon ako nimong naw. Gusto na ko bakagan. Sige ang buanga ka. Pasalamat ka kay Boss Tam. Di ba bitaw ka? Karon nga reason out kay ba kay dayo. Welcome ya po na to na kay na bali ng tanay mag pastor kibuloy. Ano na. Saka magindang saan. Gusto. Giingnan ko kog alalay do kun ni zero, wa koy paki. Wa koy paki og mingon kag alalay kun ni zero imbe kung modong mig Cebu. Okay, paki og bisag kinsa pa nang kaila, ang importante balag di sila, balag na yung mga tao nga di tinuod nako basta naning kamot ko nga may mong tinuod kay gala. Ha? Kay tanan tao makasurya og di maayo kay ba kuana. Pero mo nang kailangan ko niya mas maayo nga kanang mas maayo nga mamatay lang gug ka. Uban sa imong ginikanan. Aji ka pero hinay kamudagan. Ajira ka sa natural selection, fake imong evolution akong agi with strength, murag morphling ang combination, freestyle fuck you. Doon na to ang time. Okay, makoy pakiog, walang ani industry, dili ko mo shine, bala sa akong pag-grind, ang importante ang peace of mind. Gilak choy. Siya, lakon mo ka choy. Bahan na kasi po choy. Buhat choy, bahan kasi po choy. Andre. Paguroy ka barko. Kalo, oy, kay lakon na. Kuha na choy. Andre. Pwede mo na. Kani ako round 3. Ako ra ni speed para i-address ang issue. Kaya napulaan ako ang inyong gadag ulo. Respeto ko nos mga veterano. Ingon na ning gwapo. Pakyo. Kahilas ba ninyo? Mangayo mo respeto pero di mo kahatag sa mga bag-o. Kay buot hunaon. Karon daga nakaparihan nimo nga way silbi. Manawat og greeting nga duwa. Inigabot mag freestyle wag gabae. Di ra ni para imo bay para sa dis mga bag-o ako mensahe. Mga piste.
Di mo mga busy, usara mo ka irresponsable. Real talk. Tawa ka, di ka maayo nga ehemplo. Imong estilo angay naging bukon. Kay ikaw ra sad ang veteranong di angay na kung sundon. Kay sigig singit sa eksena sa Cebu. Tuguro nimo guwako kahibaw. Kusog mag-apil-apil imong estilo pang amaw. Mura kag burikat. At kaayo mo ibabaw, ay labaw, murag kanon nga bahaw, para lang mo init sa mong kainit kanisapaw. Ha? Kay namasin nga mo click, iyang stilong pampaog. Pero pasensya ka ayo bay kay ang kadaugan dili nimo maahok. Pabuton imong simud ug ganahan gid ka mo patok. Nagpariha lang mong imbil ami kay mong ipamparok. Ha? May pagitabangan yung buhol o pasaka para mas mulig-on pang barog. Pero unsaon pagkalig-on kung mismong pundasyon gabok kay lagi nagkahinay ng eksena sa buhol. Ingon aning barok, wanay movement ka nakita maong sa Cebu kasig tabok, real talk. Ha? Lamit bali o nimong liog. Kasi imong liyo, di nakahibaw mo lingi. At kaayo nga mo sikat, imong utok kay nahiwi. Hipokrito kay kang dako. Ayaw kog ina nga dili, kay imbis dilis buhol kasi gigbatil nga nung sa Cebu ni mo gipili. Ha? Pasensya kaayo bay. Kung hilas na kay ko mo dag istorya. Saktura sa danimo nga ang kagarawan na napurma. Ha? Kaya nag-una lagi sa nako. Mo'y sige niyak pasigarbo. Pero hoy, di ka kadaog, bisag magbatil, batas imong damgo. Kanako, kamo tagam, karon ka makaamgo. Ngoy bili ang pag-una, kung mapildi, gyapon sa bag-o. Patigkilay. Ha? Itambagan na ti karon. Bisag nag-una pa kanako. Kung sa mga naigo diha, hayahay na mo og tago. Usog mamunas mga bag-o. Tuog sila walay baho o nagunara mo namo pero dira ka mo mauyag, dira ka mo maoy naghago. Atay layay. Tayos. Yeah. So there was it. Kaduha na battle, Ajay versus DMNQ. Dengan salamat, Ajay from Cebu. Salamat sa pagpaganda, nindot kayo. So dua, salamat sa tanang taga Cebu. So proceed to the judges. Okay, mag-mic pa. Yung about is si Aji. Round 1 yung Aji. Round 1 ni DMNQ is medyo okay pero medyo lamang lang si Aji sa medyo sa mga linya niyang yan kasi DMNQ na slip ups and round 2, round 3 maklaro na ito nagka-freestyle na si DMNQ so all 3 rounds kang Aji. Yo, Sir MB, round 1 to 3, Ajit. Siya, props siya pa ni DMNQ may. Yeah. Puloy siya Rabi, all 3 rounds para sa taga-Yube. 1, well prepared, kasi pangandapan. Kaya si DMNQ wala sayang present siguro. Wala kay panagian siguro ng problema o sa mga Anji. Yo, Jimmy Bulang, Goodway Clan. All 3 rounds, G. Props siya po din yung QA. Tara. Yo, words, ang giboto ko yung rounds ng Aji. Props ka po kay DMNQ, medyo nagpa-cautious style dito siya para sa fast pace. Pero mas preparado si Aji, sayang ang yung play ni DMNQ, nag-freestyle lang siya, so 1-3 rounds Aji. So mo to siya, klaro kayo no? 5-0 voting sa judges. So now ito from UBEC, Ajay, magmanatay. Salamat.